Gala, kumusta? Labaw ka mahulgaon sa droga, krimen, korupsyon, rebelyon o terorismo. Gisugakod karon sa pamunuan ni Presidente Rodrigo Digong Duterte o sa nasod ang coronavirus. Katalagman na naghulga sa kinabuhi sa katawhan o sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Sa Amerika, sa miaging Biyernes, si Presidente Donald Trump o iyang First Lady Melania Trump na supak paggamit sa face mask o pag-social distancing na sakit sa COVID-19. Sanglit way bakuna o tambal ang nakaplagan batok sa kagaw, giauhag sa mga mediko na pugnan ang pagpanakod niini pinagi sa quarantina, sa lockdown kung paglain sa mga komunidad, syudad, lalawigan, lungsod o barangay, o sa social distancing kung paglikay sa pag-inuban sa mga tao o paglain kanila sa gilayon na usa ka metro. Sa usa ka press conference, ipangutan na siya kung unsaon pagwagtang ang kalamidad o mitubag si Presidente Duterte nga ihangad na lang nato sa Dios. Ipasiugdahan sa simbahan katoliko ang Horacio Imperata nga hinagiban sa gubat batok sa coronavirus. Nanon siya ipasabot sa Horacio Imperata. Pinulungan kini sa Latin na kunhubaron sa Ingles na kaulugan og obligatory prayer, kaakuhang pag-ampo. Ito pun kini atol sa mga natural nga katalagman sama sa bagyo, linog ug huaw o sa mga kalamidad nga binuhatan sa tao sama sa gubat, kagubot sa katilingban o pagkuyanap sa sakit. Ang Horacio Imperata sa gupon kon hangyuon sa mga parokyano o di ba iautorisar sa mga kadaguan sa simbahan sa Asobispo o sa Santo Papa. Sa karaang panahon, di pangayo pinaagi sa Horacio Imperata ang panabang sa mga santos. Si San Isidro Labrador sa Espanya giampuan aron mag-uwan taliwa sa dugay nga huaw, o si San Rocco sa Italia gihangyo pagbuntog sa Black Death o itom na kamatayon, sakit nga da sa ilaga o nakapatay kapin sa 200 milyones ka tawo dito sa Europa o sa Asia niadtong tuig 1347 hangtod sa 1351. Ang Horacio Imperata usa da ka mubo nga pangaji, kinahanglan ipadangat direktamente sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak o sa Espiritu Santo, dili sa mga anghel, dili sa mga santos o bisan pagani sa mahal nga Birhen. Ug kinahanglan ipangaji sa tanang pari apan ila kining buhaton human sa misa. Kung mulong tarugdugay ang kalamidad sama sa gera o sakit na dili masumpo, ang Horacio Imperata mahimong ipalungtad hangtod nga matapos ang katalagman. Ang pag-ampo litukon sa mga adlong Lunes, Miyerkules o Biyernes lamang o dili makaduha sa usa ka adlaw. Apan ang pag-ampo sa mga Kristiyano kang Hesukristo sa Dios nga Amahan o sa Espiritu Santo. Ang pag-ampo sa mga Hudeo kang Jehova o sa mga Muslim kang Allah, o ang pag-ampo sa ubang relihiyon sa ilang mga Diyos. Mo epekto ba ka pagwagtang sa coronavirus? Suma sa mga siyentipiko, doon ay kamaturan na ang pagtuo o pag-ampo makatabang pagligon sa panglawas. Pinasikad sa ilang pagtuki, ang pagtuo o pag-ampo makaligon sa lawas, sa utok o sa psikolohiya sa tao. Kini nga kasayuran, kiisip na mayroong danon o ipublikar sa mga pahayagan sa siyensya. Dugang niini, daghang doktor ang musaksi na pipila sa ilang mga pasyente na nagdaot sa grabe nga sakit na way tambal sama sa kanser o naguhaw sa kamatayon katingalahan na naayo tungod sa pag-ampo. Sa iyang libro na Prayer is Good Medicine, giasoy ni Dr. Larry Dosey na ang positibong epekto sa pag-ampo sa sakit dili panaghap lamang. Masukod gayud kini pinaagi sa siyensya. Pananglitan, sa mga pasyente kuno na kanunay mag-ampo o mamalandong, nakita ang kausaban sa ilang frontal lobe. Kining frontal lobe at tubangang bahin sa utok. Ang frontal lobe mao ang nagkontrolar sa atong pangutok o panghunahuna. Sa pag-ampo, ang pagbati musulbong o ang kinaiya mahingpit. O kung kanunay mag-ampo, ang kausaban mapermanente. Nakita sa mga siyentipiko
kining frontal lobe kung atubangan nga bahin sa atong utok, mas dako sa tao mag-ampo o mamalandong kapin sa 15 anyos kaysa dili mamalandong. Kini nga parte sa utok nagpalambo sa abilidad sa tao. Sanglit ang frontal lobe mao ang ingnon ta computer na nagduma sa atong paglitok, pagsulbad sa problema, pagpamong, paghinungdom o paghunahuna. Labaw sa tanan, ang frontal lobe sa atong utok mao ang tig-umol sa atong kinaiya nga lawas nun o katilingbanon. Suma sa mga saintipiko, doktor, ang pag-ampo o pamalandong maka-impluensya sa atong pangisip o sa ingon makaayo sa atong panglawas. Mahuwasan kita sa kabalaka, sa kasubo, sa high blood pressure, sa kakuwang sa tuog, paghili sa pagkaon o pagginhawa. Apan doon ay mga hitabo o kalihukan na dili matugkad o dinhi magsumpaki ang siyensya o ang relisyon. Ang siyensya good, di base sa ebidensya na makita sa mata, mabati sa donggan, masimutan sa ilong, mabati sa hikap, o matilawan sa dila. Samtang ang relisyon gibasi sa pagtuo na dili mabati sa atong mga sentido. Sa Biblia, sa suwat ni San Pablo, ngadto sa mga Hudyo, nga nakonverter kang Kristo, iyang gibatbat na faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo kuno mao ang unod sa mga butang na gilauman, ang ebidensya o kamatuoran sa mga butang na dili na to makita. Sa Kristyanismo, gimatuto kita sa gahom sa pagampo. Una, ang maong gahom mag-agad sa kahugot o kaligon sa atong pagtuo, sa atong pagtuman sa gitudlo ni Jesu Kristo, paghimaya sa Diyos o pagpaminaw sa tingog sa Espiritu Santo. Aban nga naman nga bisag regular kita mo simba, mudagkot og kandila, muamot sa simbahan, mulimos sa mga pobre, magluhod hangtod, makubala ng atong mga tuway-tuway, nganong lisangon man gihapon kita sa kahitasan sa mga katalagman sama sa bagyo, baha, pagdahili sa yuta, mga linog, tsunami, El Nino o La Niña o karon sa coronavirus. Ang pangutana sa tanan, nganong midagsang man ang kalamidad o kanusa man kini matapos? Way usa kanato ang makatubag sa pangutana. Sa ingon nga way makatinaw nganong si Juan na dato samtang si Jose na pobre, nganong si Pedro na abogado samtang si Pablo na tulisan, nganong si Rodrigo Duterte midaog pagka-presidente samtang napildi ang iyang mga kaatbang na popular o ipaluyuhan sa partido o sa mga dagkong magpapatigayon sa Manila o sa Makati. Kasagaran, mingon kita, na padur swerte ang hinungdan sa kalampusan o sa kapakyasan. Apan sukad nga gimugna ang kawanangan, ang mga adlaw, mga bituon, mga planeta o ang atong kalibutan, ang makagagahom nga nagbuhat sa tanan, may laraw sa atong madangatan. Sa karang panahon, ituuhan na ang katalagman, kastigo ni Hiuba sa mga taong gahig o kasing-kasing o guwamutuman sa iyang mga kasuguan. Aban kining at tinuuhan, isalikway ni Jesu Kristo. Iyang gihulagway ang Diyos na sama sa usa ka amahan nga mahigugmaon, mapasayloon o dili mapanimaslon. Pinasikan nini ang katalagman iisip na pagsuway sa atong pagtuo o pagpahinomdom sa atong kahuyang o pagsalig sa iyang gugma na huay paghubas. Makalaom kita sa panahon nga iyang gitakda, tubagon niya ang Horacio Imperata o tanan na itong mga pagampo nga unta mawagtang kining coronavirus. Apan gihunusab sa karaang panahon na God
helps those who help themselves. Ang Ginoo motabang niadtong motabang sa ilang kaugalingon. Busa gawas sa pag-ampo, muli ganato ang atong mga punuan, papatuman sa kwarantina, sa lockdown o sa social distancing, mga lakang pagsanta sa coronavirus. Gamay na kininga sakripisyo, kung itandi sa peligro ng atong gatubang, apan makapahigwaos na doon ay makig-away sa kapulisan, sa checkpoints, doon ay mga jeepney, motorila, taxi o habal-habal na mamasayro yapon bisag idili, doon ay magpundok-pundok o mag-inom-inom sa aseras o mga batanon na mag-taliwa sa curfew. Huwag doon ay mga hipokritong tigpanalipod sa human rights. Namusaway sa kalihukan sa kagamhanan, pagpanalipod sa tanan na maluwas sa sakit o kamatayon. Sa pagdagsang sa coronavirus, isuwayan, dili lang ang atong pagkakristyano, kundili ang atong pagkalungsuranon. Kini si Attorney Ruben Canoy, na manabilit no sab, tumingon, ang lungsod niya na sayod, bawoy makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasigaron, bawoy makapukan sa atong kagawasan. Dakang salamat, o kinaot nga ang Diyos, magauban kanatong tanan. God bless the Philippines.